Sunod din nga atong Santos nga Misa, iapil na to sa atong mga pagampo, ang atong mga kaigsunan nga miuna na kanato, sila Teofila, Romeo, Cadjo, Guillermo, Feliza, Joel, Lopi, Fortunata, Leoncio, Fermina, Muling, Luis, Esperanza, Juan, Bernardo, Rodolfo, Ramon Sr., Petra, Vivencio, Filimon, Rogelio, Roberto, Antonio, Adelfa, Eusebia, Wilson Jr., Tigjo, Rustica, Susay, Porfirio, Piligia, Arturo, Eutiquia, Nestoria, Antero, Manuel, Maribel, Laika, Genevieve, Ariston, Wilson, Pedro, Felipe, Rosalina, Rosina, Saling, Boy, Eutaquia, Jomar, Armando, Susimo, Gertrudis, Marina, Feliza, Orland, Noel, Frederic, Proctoso, Martina, Angela, Dudoy, Efrain, Juanito, Guyang, Mario, Mariano, Elpidio, Arlene o Teodoro. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ang ilang kalag kalag sa tanang nangamatay tungod sa kaluoy sa Dios mupahulay yunta sa dayon. O sabi apil nato sa atong mga pag-ampo, ang atong mga kaigsunan nga nagmapasalamaton, sila Mr. and Mrs. Orlando Timo Jr., Mr. and Mrs. Mario Baliad Jr., Abordol family, Mr. and Mrs. Idrosa Galieto, Sumampong and Hostiani family, Mr. and Mrs. Felix Ano, Mr. and Mrs. Flores, Mrs. Rosemary Galieto, Miss Mila and Villahermosa family, Mr. and Mrs. Ruiz, Mrs. Delia Abilia, Mrs. Bustamante, Mrs. Merlin Pancho, Mr. and Mrs. Nimuel Abilia, Mr. Danilo Valentin Valiente, Mr. and Mrs. Leonilo Panal, Mrs. Jocelyn Basas, the Piton family, Mrs. Medilina Panal, Mrs. Maria Agan, Mr. and Mrs. Fernando Congreso, Mr. and Mrs. Ermelinda Alampayan, Mrs. Rosie Pasayon, Mrs. Millie Pasaylo, Mr. Ray Maarat, Mr. and Mrs. Henry Roma, Mrs. Sally Tayumo, Mr. Angelito Ligali, Mr. Armando Di Vera, o si Mrs. Alicia Kayumo. Panalaginan nunta kamo sa Ginoo sa kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesu Kristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Maigsuon maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog niining santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, maluy ka kanahamo.
ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amay, aron pagpangamat, alam ka na mo, Ginoo, maluoy ka, kaluyan ang takita si Dios nga makarahom sa tanan, pasinuon ang atong mga sala. Dadulong takita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Marampo kita. Manuluyong Diyos, ihatag sa imong simbahan nga tinigom sa Espiritu Santo. Mahigugma kami kanimo sa tibok nga kasing-kasing, nga maghiyahiyo sa putli nga kabubuton. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo nga Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hayuman kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanan mga magtutuo nga gitugyan sa Espiritu Santo kaninyo. At imana usab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo, anhaon kamo sa mapintas nga lobo, ug wala sila isaylungan sa panon sa mga magtutudlo. May pipila unya ka mga tao diha sa inyong pundo nga manudlog baka aron pagdani sa mga magtutuo sa pagsunod kanina. Busa pagbantay gayud kamo ug hinumdumi nga uban sa mga luha, gitambagan ko ang matag usa kaninyo sa adlaw ug sa gabii sulod sa tulo ka tuig. Ug karon itugyan ko kamo sa kamot sa Dios ug sa mensahe sa iyang grasya. Makalig-on siya ug makahatag kaninyo sa mga panalangin nga gitagana alang sa tanan niyang katawhan. Wala ako maibog sa salapi o bulawan o sapot ni bisan kinsa. Kamo mismo nasayon nga kining akong mga kamot naghago pagsangkap sa tanan nga gikinahanglan ko ug sa akong mga kauban. Diha sa tanan nga akong gihimo, gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kitang maghago aron pagtabang sa mga maluyahan uban ang paghinumdom sa giingon sa Ginoong Hesus. Mas bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Human kini isulti ni Pablo, siya ug ang tanan niyang kauban miluhod ug nagampo. Naghilak silang tanan ug migakos ug mihalong kaniya sa panamili. Nasubo sila pag-ayo tungod sa gisulti ni Pablo nga dili na sila magkita pag-usap. Unya, gihatod nila siya ngadto sa sakyanan. Ang pulong sa Ginoo. Awiti a Diyos
Ipakita o Diyos ang imong gahom, ang gahom o Diyos, nga imong gamit alang kanamo, alang sa imong templo dito sa Jerusalem. Ang mga hari magalaw ta kanimo o mga kasal. Kamong maging harian sa yuta, awit ang Diyos, awit yung pagdaig ang Ginoo. Nga nagharikan sa kitasan, sa karang kalangitan. Aniya nakalano kayang tingog, ang tingog sa gahom, ilang gahom sa Diyos. Diha sa Israel, anang iyang kahalandon, ang iyang gahom, ana sa kapanganuran. Makatahadya siyang santuaryo, ang Diyos ni Israel. Siya naghatag sa gahom, o kusog nga to sa iyang lungsod. Awiti ang Diyos, o maging harian sa yuta. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa lumang pag-aangin. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo Sa ang santos ni Ebanghelyo sumala ni San Juan. Iniyawan ka, O Ginoo. Si Jesus mihat sa langit ug nag-ampo, ug karon mo ana ako kanimo dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan. Apan magpabilin sila dinhi, bala ang amahan bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa ingon nga ikaw ako usa lang. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila, pinaagi sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila ug walay usa kanila nga nawala, gawas ni atong tao nga mawala dayon, aron matuman ang kasulatan. Ug karon mo ana ako kanimo, ug isulti ko kini mga butanga dinhi sa kalibutan aron malipay sila pag-ayo tuyong kanako. Gihatag ko kanila ang imong mensahe o gikasaligan sila sa kalibutan. Kay dili man sila iya sa kalibutan, ingon nga ako dili iya sa kalibutan. Wala ako maghagyo kanimo, nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan kadili, nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Ingon nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Himuha silang imong gayud nga pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran.
Gipadala ko sila sa kalibutan, ingon nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. Ug tungod kanila gitugyan ko ang akong kaugalingon nga na kanimo aron maimo usab sila. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Ang kanunay nga gipahinumdom kanato karon nga mga basahon mao pagpangandam nga duna gayoy espiritu sa kamatuoran nga maghatod sa presensya ni Kristo diha sa atong taliwala. Apan ang pinakanindot, klaro gayon ang paghigugma ni Jesus kanato. Apan nasayon si Jesus nga lumalamay lang ta ning kalibutan. Ang iyang gihangyo sa Diyos na mahal kita protektahan batok sa yawa. Sa ato pa punto na ang presensya sa kaaway. Na gusto lumpagon ang tao. Dili lang kay ang kalibutan kung dili ang kalag sa tao. Gani, kung atong tanaw sa dagan sa pandemiko sa atong kapanahonan, dali kaayo marakol ang tao sa punto na mismong misa dili na halos pagatambungan o dili patambungan sa mga parokyan. O kini ang hagit na din si Kristo nagpukaw sa atong kasing-kasing nga siya nag-ampo alang kanato nga kita kanunay mahiusa kaniya nga unta kita panalipdan sa ngalan ni Kristo sa Dios nga mahanbatok sa kaaway aron kita kanunay mahiusa diha kaniya. Sa atong pagsaulog sa Tithing Day, GKK Day o Christopher Day, gwapo nga atong patalingugan. Kaya ang GKK Day mao pagpahinumdom nga kita sa kakatilingban nga nagdayeg na himaya sa Dios. Ang Christopher Day mao ang pagpahinumdom kanato nga naglawig kita madamog ng kalibutan na sa pangama ni San Christopher kita iyang kabayan. Kay siya man ang patron saint sa mga travelers. Apan sa Tithing Day, kung naminaw kita dito sa unang pagbasa, klaro kayo, mas hatagan kita sa grasya sa Diyos. Igyang ikalipay nga maghatag kita kaysa makadawat kita. So, nindot siya tanaw. Kaya ang Diyos kami naghatag sa grasya. Ang pangutana, naghatag mabuntang balik sa grasya, pagpaambit sa iyang simbahan o katawan. Ang Diyos na ikugma ka na ito, panalindan unta kita sa kaaway sa Diyos. Sa matag tubag ninyong kita, Ginoong Hesus, kaluy kami. Ginoong Hesus, kaluy kami. Alang sa atong simbahan, na mapadayon gayon sa pagpadayon sa gugma ni Kristo ngadto sa katawan, aron maambitan kanunay ang grasya sa presensya sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Hesus, kaluy kami. Sa namunuan sa atong panggoberno, unta sa ngalan ni Kristo ikapon sila ug giyahan sa kamatuoran nga amumahon ang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Hesus, kaluy kami. Sa atong kaugalingon nga pag-ampo pangalumpo sa banay nga atong amo mga unta panalaginan kanunay ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa nangamatay nga unta sa Dios panahigdan ug kaluy-an aron sa kaluwasan pag-aambitan, mag-ampo kita sa Ginoo. Kiningtanan natong gipasalamatan pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo. Amen. Sa
Ama ang pag-ibig mo, lahat ay iwan ko. Wala nang kailangan sa pagkain ko. Diyos, Panginoon, lahat ay biyaya, aming inampun, aming buhay at kakayahan. Ito'y para lamang sa'yo, kalwalhatian. Ito'y para lamang sa'yo, kalwalhatian. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Gikan sa inyong mga kamo, aron sa pagkain pagtimala sa inyong ngalan. Ayon sa kapustanan sa bigod ng Santos na Simba. Dawata Ginoo ang mga halad nga gibutan sa imong mga sugo, o tumana ang pagsantos kanamo diha sa imong pagpalubos, pinagi sa santos nga mga misteryo, nga among gisulog sa aming pagalagan. Iniya mo gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaaran ninyo. Manang sa kanino, Ibayaw inyong mga kasing-kasing. ang ibayang sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang iyong makaroon, Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Ang ayog matagong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanan dapit, pinagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw, nagpakita sa tanan niyang mga tinunan, ug samtang nagtanaw sila, ni kayang nga nasa langit aron makaambit kami sa iyang pagkadiyos. O busa, puno sa mga kalipay sa Pasko, nagmaya ang katawan sa tibuok kalibutan. Uguban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa iyong himaya, duyog sa ilang mulay hulong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kahanglaman. Puno ang langit ng yuta sa iyong himaya. Hosana sa Santos Dios ikaw, O Ginoo, ang turan sa tanang kasantos. Ipadalang imo Espiritu ang pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alam kay
bigas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan o miingon. Dawata kiniyong nga tanan ug kan-an, kay kini mauangan mo lawas nga itugyan alam kang iyo. Sa samong bayi, tapos ang palihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini og Panginoon kamo nga tanang gikanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa pag-utunhay nga kasabutan ang dugo ngay alang kaninyo o alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasayo. Buhata kini aron pagandong kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo nagsanyo kami sa iyong kamatayon upang kakanaw sa iyong pagbalik ako sa pagturan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahanag kini kanimo amahan ining pan sa ginabuhi ug kalis sa kaliwasan. Nagapasalamat kani kanimo tungod kay imo kaming giisip nga amayan nga moatubang ug moanagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahipo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibok kalibutan ng mga mahimpit kami sa gugma. Uban ni Francesco nga mong papa, Cosme Damian nga mong obispo, sa tanang magkaparian at sa tanang nangalagad sa imong simbahan. Hinumdumi sa mga mong migsuon nga nangamatay, malawon nga banaw sila ang tanan nangamatay di sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsunong sa kahit sa imong naong. Kaluyin kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nga ulay sa Diyos. Ni San Jose, uban sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, ami ko nga daykon, agami ko ngay mayaw, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagaong nga amahan. Diha sa kaniusa sa Espiritu Santo, ang tanang
mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga puno nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan nga mo nga naa sa langit, pagdayhin ang imong ngalan. Mabot ka na mo ang imong gingharian. Natuman na imong pagbuot dinhi sa yuta diin sa langit. Ang kaling namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasahin mo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami nitugyan sa panulay. Hinuang luwasak kami sa dawatan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dawatan. Hatagi kami sa kalinaw ning ining panahona aron tinagbangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sana ug mahilayon sa tanang kasama samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang among kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Karon ipakita ta ang pag-ibig sa unay. Cordero ng Diyos na nag-alis ang mga kasalanan ng mundo. Maawa ka sa amin, Cordero ng Diyos na nag-alis ang mga kasalanan ng mundo. Maawa ka sa amin, Cordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng mundo. Ipagkaloob po ninyo sa amin ang Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang ginamit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ug dugo ni Kristo nag-amping ang kanato alang sa kinabuhing dayon.
Magampo kita. Ang pag-ambit sa Diyos nung sakramento Ginoo, magdugang paghatag ka namo sa imong grasya, o pinaagi sa paglimpyo ka namo sa iyang gahom, sa walay puwas maghimo ka namo nga amayan sa dakong grasya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo managaliyo. Og manalangin kaninyo ang magagagahong nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang Santos nga Misa, dadalhin niyo kanunay ang gugma o ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia.